how obedient is obedience. Mao kani ang manindot natong ipangutana karon diya sa atong pagkadungog ba sa mga pagbasa nining Domingo ha? Nga diin kitagaan ta og kahigayunan unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanato. Unsa man kaha ang hukom sa Dios, unsa may iyang nga sukaranan alang sa iyang paghukom kanato. Mga kaigsuunan, mubo ra kaayog yun ang unang pagbasa. Ug yano kaayo ang iyang mensahe. Ang mensahe sa unang pagbasa mao nga kinsa kadtong taong matarong unya sa kalahiyang mga adlaw sa iyang kinabuhi magbuhat siya og sala, nahimo siyang makasasala, pulong pa, mamatay gayud siya. Ang taong nga dautan sa unang bahin sa iyang kinabuhi ug mag-usab siya ug magbuhat siya sa katarong, maluwas siya. Kini manindot kaayong pamalandungan. How obedient is obedience? Nga sa ato pa kitang tanan nakahibalo nga ang Dios nagpadayag sa iyang kabubuton dinhi kanato nga unta kita magpuyo diha sa katarong. Ug naa iya gayud nga gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron siya si Jesus nga nagtudlo kanato sa kabubuton sa langit ng Amahan. Ug kini mao ang maayong balita sa atong kaluwasan aron unta kita magpuyo diha sa katarong. Bulahan ang magpuyo sa katarong ug maglikay sa sala, maglikay sa dautan. Ngano man ang katarong nga kinabuhi mao di ay ang kabubuton sa Dios ug mauunta di ay ni ang angay natong puy-an, mao di ay ni ang ato nga buhaton ug tumanon diha sa atong kinabuhi. Obedience to the will of the Father. Thy will be done on earth as it is in heaven. Ug ang kabubuton sa langit ng Amahan mao nga magpuyo kita diha sa katarong ug atong likayan ang sala, atong likayan ang dautan. Apadili ini siya ingon ana kasayon. It takes a process. Ngano man mao man ni siya ang gitawag natog kana bang conversion, naa ang kausaban, naa ang pag-usab diha sa kinabuhi nga gikan sa pagkadautan makabot ang katarong. It is a process.
Ngano man, tungod kay baya, ang ato gyud dayong unang makitaan, mao ang katahom sa kalibutan. Ug sa hinay-hinay, ato nga mabati ba, unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanato. Nga sa ato pa di ay, dunay maanindot kaayo nga proseso sa pagkaamgo. Ug kining kaamguhan mao'y maghatod sa tao nga naa di ay siya sa kahimtang sa sala ug naa ang iyang tinguha sa pagkamatarong. Apan dili ni mahitabo in just a wink of an eye. Kinahanglan di ay nga sa matag adlaw sa atong kinabuhi, sa matag gutlo sa atong kinabuhi, naa ang atong kanunay nga yes to the will of the Heavenly Father. Ug kining yes mauni maghatod nato diha sa pagpuyo sa katarong, sa pagbuhat sumala sa kabubuton sa Dios. Maugani nga dinhi sa atong ebanghelyo karon gitagaan ta og manindot kaayong sambingay. Diin ang kining maong sambingay naghulagway sa usa ka amahan nga dunay duha ka anak ug iyang gitawag ang iyang kamagulangang anak ug iyang giingnan, dong pagtrabaho ngadto sa parasan. Ug mingon dayong magulang, dili ko motrabaho. Apan nausab ang iyang huna-huna ug miadto siya sa parasan, nagtrabaho, nagtuman kun unsay gisugo sa iyang amahan. Ug ang amahan mitawag sa manghud ug iyang giingnan trabaho sa parasan ug mingon dayon siya, "Oh, mo trabaho ko." Apan wa siya moadto ug wa siya mo trabaho. Yano kaayo ang pangutana ni Jesus. Kinsa man ining duha ka mga anak ang nagtuman sa kabubuton sa amahan? Ang mga tao nga namati kaniya, ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, ang mga Pariseo, mingon sila, ang magulang. Sayod sila kung kinsay nakatuman sa kabubuton sa amahan. Apan mauni siya ang irony nga sila nga nakahibalo unsa ang kabubuton sa langit ng amahan, mao hinuoy wa makatuman niini. Sila nga miingon og yes to the will of the Father, mausab ang mga tao hinuon nga wala magtuman sa kabubuton sa amahan. Ug maugani nga si Jesus miingon nga maguna pa ninyo ang mga kubrador sa buhis, ang mga daotang mga babay nga gitan-aw sa mga tao nga mga dautan, mga makasasala, ug maguna sila hinuon ninyo ngadto sa gingharian sa langit. Ngano man, tungod kay sa pagkadungog nila sa wali ni Juan nga magbubunyag, natandog sila, nakaamgo sila nga naa di ay sila sa kahimtang sa sala. Wala di ay sila makapuyo sumala sa kabubuton sa Dios. Ug busa nag-usab sila, nakabig sila balik ngadto sa Dios. Ug sila hinuon maunay nakatuman sa kabubuton sa Dios. Mga kaigsuunan,
how obedient is obedience. Kaniadto tawgon mi ni Papa kana bang murag taghoy to siya, taghoy ba to unsa, dagan dayon mi kay magpalangan-langan basta kay pite, suguon dayon mi nya ingnon dayon mi kanang imong o kinahanglan duna nay tiil, no? Kanang imong o kinahanglan duna nay tiil. Alang nako mga kaigsuunan, mao ba ka di ay ni ang pagtuman sa sugo sa amahan, dili lang kutob sa pulong apan lakipan gyud di ay og pagbuhat. Pagkabulahan nato nga gitagaan ta niining maong higayon nga maka pamalandong ta dinhi sa atong panaw sa atong kinabuhi, tinuod na kahibaluta sa kabubuton sa Dios, ug ang kabubuton sa Dios mao ang pagpuyo diha sa katarong, diha sa pagpuyo sumala sa gitudlo kanato ni Jesucristo. Karon mangutana ta sa atong kaugalingon, tinuod naa ang atong yes sa kabubuton sa Dios. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Apan duna ba kahay tiil ang atong o? Ato baka kining gipuy-an? Ato baka kining gituman ang kabubuton sa Dios? O ginaot pa unta nga diha sa atong pagbalik tan-aw sa unang pagbasa, naaunta ang maanindot kaayong pagkakabig, naaunta ang maanindot kaayong transformation diha sa atong kinabuhi, from bad to good, from evil to good. Hinaot paunta, manindog